Kung si Kristo ang atong dalangpanan, makalabang kita panahon sa kalisdanan. Kung si Kristo ang atong gisaligan, atong ugma kinahayagan. Bisan sa atong mga higala kitabiyaan, apan naay Kristo nga dili tatalikdan. Sa mga pagsulay dili ta pasagdan, kay siya man ang atong gisandigan. Atong kaugmaon nay kasiguraduhan. Nagingon bitaw ang balaang kasulatan sa Kapitulo 14, versikulo 6 sa Juan, nga si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhing walay katapusan. So kung ato siyang parion sulod sa atong dughan, dili lang ta makabaton og tinud-anay kabag-uhan, napoy langit nga nagpaabot sa unahan. So banti ta mga kahigalahan, padayon ta og subay sa sigpit nga agianan, bisan usahay nay mga dagkong kasakitan. Pero iasa raman akong maangkon na natong gasa sa kahitasan, nga mao ang kinabuhing walay katapusan. So ayaw pagluya-luya, kay nay langit nagpaabot sa imuha. Ang mga pagsulay agwantaha, kay gipaabot sa kaniya. Mabungahong kabuntagon mga higala, ampo ug amping lang takanunay diha. To God be all the glory. God bless.